Ipatuman na karong tuiga ang expanded Centenarians Act Cash Benefits. Din gilaubang makadawat na usab og cash grant ang mga nag-edad og 80, 85, 90 ug 95. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao gikan sa National Commission of Senior Citizens, ilahom sa blaod mamahimong makadawat ang benepisyaryo og 10,000 pesos sa matag milestone age. Samtang pag-abot og 100 years old, mamahimo kini makadawat og 100,000 pesos na regalo ilawom sa Centenarians Act. Alang sa mga nag-edad og 80, 85, 90 ug 95, mamahimong mag-apply sa maong cash grant pinaagi sa form nga ma-download sa www.ncsc.gov.ph o di ba kaha makig-alayon sa mga Office of Senior Citizens Affairs sa inyong syudad o munisipyo. Kinahanglang dunay original o photocopy sa PSA-issued birth certificate o national ID card ug dunay colored full body picture nga nakaprinta sa A4 size bond paper ug 2x2 ID picture sa aplikante. Isumite ang application form ug ang ubang requirements sa Local Social Welfare and Development Office o sa OSCA alang sa verifikasyon ug endorsement. Painumdom sa NCSC, kinahanglang mag-apply ang mga benepisyaryo upat hangtod 6 ka bulan una ang birthday aron masigurong maproseso ang aplikasyon.